Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 16 sa bulan sa Marso tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 14 ngadto sa 23. Usa ka panahon niya, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang ug sa nakagula na ang yawa. Nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniyang gahom sa pagpahawa kanila. Dihay usa nga buot mobitik kaniya, mao nga mihangyo siya kanila sa paghimog usa ka milagro aron pagpailah nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna ug niingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay, ug ang banay nga magbahin-bahin maungkag busa. Kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga mag-unay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul og gahom paghimo niini. Kung giingon nako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayon kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios og nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Unang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga mosulong ug mobuntog sa maong tao, ang labing kusgan moilog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ug ang dili utabang kanako sa pagtigom ng patibulaan. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugar,
Tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.